Mga may Mars, kumusta? Maghinaot ko nga ang pagkamadasigon manaa sa matag usa ka nato sa kanunay. Advance kagrosh kodesh mga may Mars kay karon salop sa adlaw ato na sa ulugon ang bag-ong bulan. So nining orasa mga may Mars mohatag ko og reflection sumala sa ato ang Bible quiz karon nga week sa Deuteronomy chapter 26 to chapter 30. So hapit na ta matapos sa Book of Torah mga may Mars, no? Hapit na mahuman na to ang Deuteronomy. So di na to kalimtan nga ang ato ang Bible quiz ugma sa gabi naa nata sa Deuteronomy chapter 26 to 30. Ari ko mo focus mga may Mars sa chapter 28. Sa balang kasulatan akong basahon. Diha ang ato ang masabtan mga may Mars nga. Ang chapter 28 diha mabasa ang paghatag sa panalangin ni Aba og tunglo. Diri ang sumala sa padayon nga gisubli ni Moses sa katawhang Israelita sa dayon na sila mo tapon sa suba sa Hordan, gisubli pa kini niya ang mga pahimangno, pahinumdom. Gisubli niya kini nga ang pagtuman sa tura ni Aba, panalangin ang imong madawat. Ug ang pagkamasinupakon, tunglo ang imong madawat. Sumala diri sa chapter 28 verse 13. Sa mangyawi mohimo kaninyong pangulo sa tanang nasod ug dili lang nga sakop kanunay kamong anaa sa uluhan ug dili lang magsunod-sunod kung inyong tumanon ang kasuguan ni Amang Yahweh nga inyong Elohim nga sinugo ko kaninyo karong adlaw. 14 matnguni kini ug bansay-bansaya sa walay pagliko sa tuo o sa wala pagsunod ug pagsimba sa ubang Elohim akirim. So mao ni ang saad. Ug diri sa 15 mga may Mars atong mabasa nga apan kung dili kamo mutuman sa tingog ni Amang Yahweh nga inyong Elohim ug dili magtagad pagbuhat sa tanan niyang kasuguan ug mga lagda nga akong gisugo kaninyo karong adlaw, kining tanang tunglo moabot gayud kaninyo. So kini nga chapter sa Deuteronomy chapter 28 mga may Mars. Grabe. Makahinuktok gid ka. Naa diri gadala tanan ang panalangin sa chapter 28. Ug ang mga tunglo. So, sumala pa sa bersikulo. Kung dili ninyo tagdon o tumanon ang lagda ni Amang Yahweh, dakong tunglo ang inyong madawat. Kani ang padayon nga pahimangno ni Moses sa iyang mga katawhan. Kakaron atong kakuhano pagtulunan mga may Mars. Atong i-aplikar sa ato ang pagkinabuhi. Ang balang kasulatan na nagsulti mga may Mars sa chapter 28 diha nimo makita ang panalangin ug ang tunglo. Dili ako nagsulti na mga may Mars. Ang balaang kasulatan. Dunay kamatuoran. Dili paghukom ning ako Kung dili pahimdom pahimangno nga ang timailhan di ay sa katawhan ni Abayawi nagtuman sa iyang lagda, sa iyang kasuguan, sa iyang instruction. Pero kung dili di kakatawhan ni Abayawi, wala ka magsubay nini. Atong timanaan mga may Mars, kung atong sabton ang padayon nga pahimangno ni Moses. Gikaligot-gutan yun ni Aba. Nga, magsimba kag
laing Elohim akirim o Dios sa imo pagkinabuhi karon. Ayaw pagtuo mga may Mars nga literal nga nag-ampo kag mga kinulit nga larawan. No. Atong hinumduman, bisan ang atong pagpangabuhi, panarbaho, o pag-eskwela, mga butang nga kalibutanon, nga kung mao'y atong palabihon, atong hinumduman mga may Mars, kana Elohim akirim na kana, ugi kaligot-gutan kana ni mangyawi. Simple lang. Panalangin, pagtuman, sa lagda ni mangyawi. Dili ko magsultig ako lang mga Mars. Gisubay na ko ang balang kasulatan nga mabasa nato diha. Ang tunglo, taptan kag sakit bisan unsa nga klase nga sakit. Mananom ka nga way panalangin. Manginabuhi ka nga way klarong income. Kana tunglo kana. Kay naa na ang instruksyon ni Aba. Nganong nagbasa tagbala ang kasulatan para naatay kumpas atong pagkinabuhi karon. Dako kayo ning giya karon nato. Hinuktukan gid nimo Mama Mars. Kung magbasa lang tas pala ang kasulatan, labi na karon sa naghinapos na sa libro sa Torah o sa naghinapos na sa mga panugon o pahimangno ni Moses sa mga Israelita. Dako kayo nagmaaplikar sa tong pagkinabuhi karon may Mars oy. Dako gid kaayo. Nga kung ukab lang ta sa balaang kasulatan, mangayo tagiya sa Ruach HaKodesh nga masabtan nato ang matag pulong. Dako kayo nig ma-apply sa to ang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga. Wala tay angay kabalakan. Kay si Aba tanan mag-provide. Ang ato lang tininuod nga pagsalig, tininuod nga pagpangalagad, tininuod nga pagsimba ug matinud-anon nga pagampo. Nga sa ikaduhang pagbalik sa atong manluluwas nga si Rabbi Yeshua, kita maka uban sa kinabuhing dayon. Hinaot ko mga mamars ang matag usa na to kasing-kasing giyahan. Kay kini nga tura mga mamars kani nga lagda dili lang ni para karon nato, para sa tong mga anak ug sa atong umaabot nga mga apo ug sa ilang mga anak, sa umaabot nga mga anak. Kung dili pa mo balik ang Misaya. Unsa may itong igatudlo mga mamars kung dili ta mo basa sa balaang kasulatan sa pulong ni Aba. So, akong dakong panghinaot ug akong pangampo ni Aba nga ang matag usa nato giyahan. Ngang adunay Ruach HaKodesh nga mohikap sa tong matag usa ka kasing-kasing. Umalamdagan nga hatagan na og gamay higayon ang pagbasa ug pag-ukab sa Biblia. Kini lang ang ako ang reflection mga may Marsa. Deuteronomy chapter 26 to 30. Dalaygon si Amang Yahweh ug si Rabbi Yeshua sa walay katapusan. Hallelujah. Og advance kag Rosh Kodesh sa miya kanatong tanan.